Oh mga guys, ako to si Ray Bagarinaw alias Richard Gomez mga guys no. Niata karong benepisyo sa usa ka lubi. Mga guys, ang benepisyo sa usa ka lubi nga ingon ani susama ani nga color mga guys mao gini siya ang tambal sa kidney. Unsaan pagproseso mga guys no aron nga mas epektibo ang imong kidney aron maulian. No, ang imong first nga buhaton mga guys no mo ang pagdaob. Daoban nimo mga guys ang lubi. No, kini nga klase nga lubi. Mao gini siya ang tambal sa kidney. Imo siyang daoban mga guys nga moinit-init siya. Kay mao gini tambal kay ang uban mga guys dili na nila daoban. Dili siya epektibo mga guys kung dili nimo siya daoban. Ilahalan daoban mga guys no. Kay mao ni ang ginabuhat sa akong amahan dito sa Dipolog City mga guys. No? Once nga mo init-init na siya mga guys, sa imong tan-aw nga mura siya nagmo-init-init na siya mga guys no. Pwede nimo sa hilamon kung limpyo imong kamot niya. Kung init-init na siya mga guys, usa nimo siya imnon. Kini nga lubi mga guys, mao gini siya ang tambal sa kidney. Kato mga tawo nga lugos makaihi, mao ni siya ang buhaton. Initon, imnon, buntag ug hapon. Pwede pod imnon, buntag udto hapon. Kung naa kay daghang butong sa inyong area. No? Kung wala magpalit okay ra gyapon mga guys no. Buntag udto hapon usa ka butong. Pinaka the best nga tambal sa kidney stone. Kini si Richard Gomez. Please like, follow and share.